Good news mga kabiji, isip pasalamat sa inyong pagsalig ang Bisaya Gyud kita nag-distribute og insurance ID sa ato mga kabiji. This time sa probinsya sa Bohol. Ato kining tan-awon. Isip katumanan sa saad niya itong una natong pagbisita sa Bohol ni aging Hunyo. Kita sa Bisaya Gyud BG Party List ni balik sa Bohol aron ihatag ang atong saad na kaayuhan alang sa atong mga pinalanggang BG members. Duha ka munisipalidad, 14 ka mga barangay, 325 Bisaya Gyud BG members ang malipayong bidawat sa ilang Bisaya Gyud BG Insurance ID. Maayong adlaw sa tanan, dako kayo may pasalamat sa Bisaya Gyud kay atong last June nidong diri sila sa lungsod sa Albuquerque, then wala na mo damha karong adlaw nga nibalik daw sab sila diri sa among mundurong diri sa among barangay aron sa paghatag kanamo og aron sa paghatag og insurance sa mga katawhan nga din usa kini kada kong tabang para kanamo. Daghang salamat Bisaya Gyud. Ngayong buntag, magpasalamat ko sa Bisaya Gyud Party List sa paghatag nila o gamayng hinabang or insurance sa among mga Filipino citizens nga nagkinahanglan usab niini. Dako kining kayong tabang namo, usbon ko daghang salamat Bisaya Gyud. Mga bagong tubo, sila ate o kuya, sila nanay o tatay, lolo o lola. Alang gyud ni kaninyo, ug sa kapila kami nakadungog niini. Karon kami nasad. Daghang salamat Bohol. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!